Mga PDL persons deprived of liberty sa Lapu-Lapu City Jail, male and female dormitory, gibakunahan na karong adlaw. Sila ang labing unang jail facility Lukop Region 7 nga nakapahigayon og vaccination alang sa ilang mga PDL. Siluan mayroon din na sa report. Sa covered court sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory, gipahigayon ang pagpamakuna sa kapin 2,000 ka mga PDL kon persons deprived of liberty. 189 kanila mga lalaki, samtang 245 mga babaeng PDL. Ang mga personnel na sa Lapu-Lapu City Health Office ang midala sa mga COVID-19 vaccine ug mi-administer sa bakuna pinaagi sa abag sa mga nurse sa BFP ug BJMP. Johnson vaccine ang gibakuna sa mga PDL nga mga senior citizens ug sa kadtong may mga comorbidities kung may gihambin nga sakit. Samtang Sinovac vaccine ang gibakuna alang sa mga hamtong. Kay gipaubos pa man sa lockdown ang mga jail facility, walay mga sakop sa media nga gitugutang makasulod aron makakover sa kalihukan. Matod sa warden ug sa taga City Health Office, may consent form man nga gipapirmahan sa mga PDL. For sa kuan ma'am, namatay ni Ariman o gahapon ang atuang mga taga City Health Office. Ni-conduct sila o kuan kaning briefing sa mga atong mga PDL, and then willing man tanan ma'am na kuan. Kay will explain man nila nga mas maayo maging mapakunahan. Ang Lapu-Lapu City Jail Male and Female Dormitory ang labing unang facility Lukop Rehiyon nga nakapahigayon og pagpamakuna sa ilang mga PDL. Hayan kung makakumpleto na unya sa duha ka dose ang mga PDL, malaumon ang warden nga matugutan na unya sila sa contactless visitation. Aron usab mahatagan og kahigayunan ang mga PDL nga mahimamat ang ilang mga kabanay nga dulan sa duha ka tuig na nilang wala igkita. Mag-request ni personally sa kuan regional office ay allow na ang kuan non-contact visitation. Hopefully i-allow na since ang Manila City Jail sa NCR is kuan na sila na practice na nilang non-contact visitation na alay acetate nga nakaharang between sa dalaw sa PDL. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Besda.